sports meet sa mga kabataan. Aron sila makakatkon og dula nga dunay maayong pamatasan. DepEd o mga ginikanan atong tabangan. Pagpumul sa mga kabatanunan. Para sa maabot nga katuigan, dili sila mahimungkulyagon sa katilingban. Ug sila na umiya mahimong ginikanan. Duna sila ikatudlo nga pinasubay sa maayong dalan. Sports meet sa kabataan. Dako gayud nga ikatabang. Para sa mga tinun-an nga dunay talento nga tinaguan. Hini man sa English o mathematics, pero sa sports kuskan ug aptik. Kinder hangtod sa ikatulong grado, tudluan sila sa mga dula kaniadto para dili ing taon ikalimtan ang mga dula nga atong namak-an. Taekwondo, badminton, volleyball, ug lumba sa dagan. Ang gusto nga apilan sa atong mga tinun-an. Inubanan sa tudlo sa mga coaches nga gipigalan ug suportado sa ilang mga ginikanan. Mapili ang wadaugman, basta kabalulang mo dawat sa kamatuuran. Ug mao kini ang importante nga ilang makatunan. Nga sa dula dili tanan imong kadaugan. Magdula nga may payon aron uli nga dili masulukon. Bitbit ang medalya sa kadaugan ug ang leksyon nga ilang nakatunan. Mao kini ang premyo nga dili nila ikalimtan ug dili makawat bisan kinsa pa man.